Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Mayong pagbuminaw sa Tagkukan mo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Shane, ginaingon, abi ko bag tinuod ko nimong gimahal, o gidawat nimo ang tanang nahitabo song kagahapon. Apan, imo man lang dahi kong gibakakan. Busa, tapusan na lang nato ang tanan. Mo kining nahitabo song kinapoy na di na kumahimo. Ay, kalimtan. Usok na ko, ma. Ipakaon kong lula. Ay, salamat taon. Miadto ka sabay o gikuha nimo ang bata, ma. Imo pang ipakaon. Gidako na lang dinhi kay giguto man. Ug way linungag sa inyo. Sinaw keng kaldero. Paita sa dinhimbanan ako, uy. Asa na sagda to nagsuroy-suroy taong tawhana. Bana ba, oroy, nawa pa man mo makasal. Ako pa'y ikaw sino. Buwagan taw na ni mo, day. Kay wa man taw na'y trabaho mo, suyo pang kagwang og syambo. Hey, listen! Sipo, Duboy! Ang imong kalipin! Napusilan sa mga pulis ng binakop niya! Hala! Hoy! Unsa tong gisinggit ni Billy? Nagkadungog ka, ma? Ang imo ko nung kalibin, napusilan sa mga pulis. Ngano man ka, ha? Nalubong na gyud si Dupoy. Gidakop desas mga pulis nga misuyop og syabo. Apan misukol og but ilugon ang pistula sa usa ka pulis. Maong gipusil sa kaubang pulis nga buot niyang ilugan og armas. Iya gitong tinuyuan, ma. Ug di na siya makamahay nako, ma. Kay gibuhat ko ang tanan aron mabutan siya. Tungod kay may anak mi. Para nako, no. Mas mahirap pod nga nawa tong tawhana, aron makakita na kaglaing laki nga buutan, ug mo'y imong makauban sa tibuok nimong kinabuhi. Si Billy, ma, nanguyap man siya nako. Sugton ka nako, no? Ay, ikaw, God. Si Marlon sabay, ibog man kay na nimo. Piliin na lang ng duha. Si Billy, ma, siyang akong ganahan. Busa si Billy akong sugton, ma. Salamat na, Shane. Gisugot ko nimo. Love ta kayo ka, day. Basta ikaw, ha. Naibawbay kang may anak ko. Ug labaw sa tanan. Tinud-ad yun ang imong gisaad na ako, ha. Nga ilho nimong tinud nga anak ang akong anak nga si Dudong Boy. Ulgi, day. Ug ugma, dadon ti kasamo. Ako rin usa dito. Kadali, good. Mo palang gani pagsugot na ko nimo, motipon na dahin ko nimo. Sumait ko yan. Maura mangyapong. Magtipon man kita. Busa ugma, dadon ti kasbay. Aron sugdan ta dayon ang kudkud. Aron makabaton ta og ato yung anak. Sige. Hatagan ta ka og anak, Billy.
Hatagan takapili. Dahil na ako nga gustong kaon ini dayo. Tanaran mo matas tayo. Tanan makaanak tayo. Paday di madadala ako ni ikuan nga ako dayo. Ubuon ko ni akong brief. Sige. Kakaya na mo. Unya baw kamay. Pagunit ko anip Ay. Parehas pa ni kadaka sa kandupoy nga awahan sa akong anak. Pero pati itong iya kay tulid. Kanya akong ganahan kay Pao kamay. Kalami. Kalami. Sige pa. Sige bunga pa ni ako. Hindi na ko na ikon sa mga. Anya pa sige ano nga lay. Ay, ko na ni Pi. Ang anahan ako musod, ani. Sige na, Doy. Sige na. Sige na, mahigda na ko. Sige na. Nana mo, ani, pastor na ko. Kini, karon. Ano? Ay, kami. Pili. Ay, kami, anak. Mayong pagbuminaw sa Lex Nagsige ka naman lagbunal sa akong anak sa una. Karon gamay ko baligo na kitang anak. Di na ko gunahan niya. Ipalayo sa di sa ato paningay. Kung mauna man lang gani na imo man buwagon sa akong anak. Mas may pag ako'y mabiya ni mo. Ug dadon ko ang atong anak. Hoy, animal! Kung mulayas ka, halalayas! Apan ibilin ang akong anak. Ibilin ha? Ako'y mo padako sa akong anak! Tanawa ra gutong amaw nga bili. Wa kaagwanta. Di gihato diri sa bayang inyong anak unya wa pagyud sustento he. Gituyo na niya ma. Nga wa siya muhatag. Aron ako'y makikatubang niya muhangyo. Bahala na lang sad uroy. Ngandig di siya muhatag. Ako'y mapadako ni Inday ma. Ay okay ra manggod nga mo duol kaniyag mangayo sustento day. O di ba? Ipatawag na mo nas barangay. Aron ang mga lupo na mo papirma niya nga muhatag yun siya sustento. Dili ko ma. May trabaho ko. Kaya na kong buhion ng bata. Doon na rin nagsulti na ko nga. Gusto ko nun niyang makigbalik na ko. Hindi na ko Huwag si Marlon ma. Kung mamisita siya na ko, sugton ko dayon siya. Akan na noon si Marlon kay buutan na. Pero lang no. Okay ra ka niya nga may duha namang kakabuok anak, lain-lain pag-amahan. Sigaw Lito na mong pasabot niya, anak ma. Kay si Lito may iyang kisugo, mamisita ko na siya nako. Mao nga, si Lito na mong pasabot niya sa tanan. Klarohan na may Marlon. Ay, beda, makadawat ka na tao siya nga may anak naman siya. Duha niya, lilain mo yung lucky. Belito, mahal ko kayo ang imong gagawbay. Andam ko mga mahan sa duha niya anak. Stan, mauro ba siya ni Sulting Bili sa una. Nga siya yung mga mahan sa anak ni Gaushin. Sa una lang yung pagpuyo, siya ko yung mga mahan. Unya, diyan nakaanak na sila. Kanuna yung bunalas boy, porbida. O gusto ni ipalayo taon sinahan mo otong nagkabuwag yun sila. Ing nasisiin bay. Nga, mamisita ko niya karong gabi.
Og ingna pud siya nga, wa ko'y labot sa iyang kaghapon. Iyay. Ang umaabot ang among atubangon kung kami na unya ang magtipon sa pagpuyo. Bida, bantay ka. Lugi! Malipay kayo si Gaushin na imong gisulti nga, wa ko'y labot sa kaghapon. Huwag kami ang atubangon. ang atubangon niya ang umabot. Bida, no? Bida. Okay raman sana nga may luha. May duha ka anak ang akong Gaushin, bay. Bida, wa naman sana siya ilabti sa ron. Ya, kita mo sa kuha ng imuha, bida. Buslot ko tawag sa aking sa una, di ba? Kasaligan mo kayo na, bida. Ang maigo, bay, tablarag ng anak taon. Sige, okay. Ito na ko. Okay. Paibaon ko siya nga, misita ka. Okay. Tana day, musaka na sa taas. Ako laging usaron sa bahay. Basta baya ha. Di ka magpinarihas ni Billy ha. Ni bawi ikit kaon sa hinungdan nga nagkapuwag ng duha. Uday, isaad ko nga, dili ko magpinarihan ni Billy. Promise. Doy. Kahapon papayata kagisugot ito sa amo. Unya, imo dadayan kong anaon din sa inyo. O, saman, di na nanta mo dayon. Ha? Pabayo ang nagsulti nga, katagan dayon ko ni mo og anak, ay di na lang tuli na lang. Kaluuran sa danin niyo. Doy. Ni anaman tas inyo lang, sa kigdi na to dayon nun. Tanali. Di akong kamot, be. Okay. Tadaan ako sa sod sa inyo. Ug sasad ko gamay ba? Dali na, good. Dali na lang. Sige na, Ay! good. Ay! Sige na. Pero sila kong gugmahain. Nagkilaw si Mandela Marlon. Agad taas mo ramang kag-aswang. Bisan may duhanan ni kaanap ni Agi. Pero gamay pa ni ang ubaba. Parang ako, gamay pa ni. Gamay ra lagi ni parang ako. Anak ko nang gamay. Sige na, di na maantos. Lami na kayo. Ubuon mo na akong vape, ha? Kanit lang. Grabe yung kadako with anak buwan. Anak ko, ani. Alit ni, ako lang ni Kuan si mo. Bigil lami na kayo, ni. Huwag yung nagipangandoy na kumatilawan. Anak ko, ani. Magdali tabi. Mabilan ako. Sige na yun. Kanin, maninindot. Na-virginan kong balik. Misang ko sa kong atay Marlon. Kalamihan I love you na dyan. Agay. Sige pa. Ano akong gusto? Marlon, agay. Nailaptagit ko ni Marlon at higayon at makadaghan. Dito ko nabuntagan sa iyang kwarto. Mga kami na karoon ang nagkipin. Ug mabdos na sab ko karoon siyang anak. Nalipay ko kay buutan ng kaayo siya. Iyang gitatar nga mga anak ang duha na ko ka mga anak sa lain-laing laki. Rapi ka buutan ng ikatulo na kong kalif-in. Mao kito magkasama ang kaagi ni Shin. Dinhining tulumanon. What's the style? Grabe kabuutan na ikatulong kalib-in style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.